Vegetable Farmers Association. Karon guys, magpakita ko nyo laing nakamauhan ako no kagawa sa vegetable ato kinamauhan pati aning kuan guys, African Hito. African Hito guys, ipakita na ko sa inyo. Amo ni ang ipon na mga hito guys no. So gining pinalit sa una gagmay pagkaron nagpapiso ka ni pero wa pa lang kin karon akto wa pa may makapapiso kay dili pa prepare ang bahay guys. Ipakita nyo guys ang kuan guys, yung actual nga position sa bamo ni mga bahay guys kini. Kining ginakuha nangalan pa ni papison kay wa pa ni kabot kini. Pwede na ta papiso kay kining dagko ay taka kilo na magina mo na yang laki. Ang uban guys matinga bugong sa pag-ila sa laki ug sa bahay no sa gagmay pa guys makita nyong ako ipakita yung sitwasyon sa laki no para makahibaw inyo ning happiness sa gnuog nga basa ang laki dito sa gamay mohikap guys kay mapugngan ra kay dako kusga na ang laki guys tag-as og lawas ikaduha pod makita nyo kini guys yang ato rong di man ibaso mo tawag jag pusod-pusod na yung utin-utin nga taas kaso makita nyo utin-utin nga taas niya muna yung laki nga tag-as og lawas ang bay muna yung sitwasyon sa bay pakita po yung bay guys wala ni siya utin-utin siyang pusod plain ra siya basta bisag sa gagmay pa. Ya kini siya na. Bawa plain ra siya. Ang sa papiso ani guys, bisag makita nyo nga dako na siya tiyan. Dili mo kay speak ani nga pwede niya papison sa artificial nga papiso. Ang inyong ikakuha ni guys, kung nay mo gawas niyang kuan kanang kulay dilaw o di ba kulay kalawang, pwede ninyo makapapiso na mo ani pero ug wala gani ayog alang-alang kay pa-prepare ang bihon ani. Pakita ko yung actual ani nga video ng puhon kung nanay prepare mo inyong anaon guys kini brog partial nato ni ron. Igana nyo dire. Nay mo gawas dire nga kulay dilaw o di ba yellow green pwede na pero green nga green di pwede kani di pwede amo pa ni karong tapos lain mo tubigan nga ma-prepare para papiso. Yang laki guys ipakita por ko ninyo. Igana nyo sa laki sig makaingon ba nga nagtuon po taning isda kay sa kwan yun guys sa pobre ta nagit tayo ng talent katunan kay isara mapilyor tayo sa nata dipin siyang uban ang laki gana yung laki guys kaya na mo gawas rin nga puti igana nyo kanang tubig gani di pwede pero kanang murag kulor gatas kay puti pwede niya siya kuan o kuan sa bihod siya pero sa pituitary ani ato gini siyang patyon kuan taning ilam siyang utok. Og moray ka pakita nyo para sa sunod nga namong video makita nyo kung saan gid pag process ani magpapiso ta. Muni among kuan guys ipuan nga hito. Basta makain mo og ipuan nga namong hit na ipuan na ipto. Di naman di lang ta kay sa gulay ipuan na ta ipuan sa atong hito. Ako lang pakita og puhon kung unsa ra pag process ani sa among pagpapiso. Karon guys amo sang buhian imong pantat nga bahay guys nga ipuan kay dili pa kay di pa prepare pud dili pa pwede pa on guys no. Among pa lang sa tubigan guys inong tubigan na guys. Dako po na yung G4 15 ning gilapyo rin yang gilamon ani 2 meters. Gigastuhan gyud ning tubigan na guys. Lipa gyud sila go. Nara. Kining tubigan na guys mao pud gamiton magbisbis among paliyahan. Makapalian na ka napa kay isda sa lawan ng isda rin amo to ning isugba guys pero di na mo isugba kay basig maglaway mo luoy po kay di mo katilaw mag-angon ang mga isda no kay saya mo to ka pakita niyo guys og gusto mong musulay buhi og pantat pag kupkop sa mong tubigan pero wa po mo kasuway panuway mo